Christian, buhay na, oy! Bahawa mo! Bahawa ka yan! Buhay na, Christian! Dok, atakihon kami ko, Dok, pantay ito ka, Dok! Buhay na, ha? Hindi ko rin yung mga tayo ko! Buhay na lang, buhay! Di ba kumusubot ng hilak ko pa? Ganun ako. Safe ka. I love you, Ilak. Di na ko gusto. O doon na pa'y tingog sa laing ka. Gusto pa akong tuloy. Mahimong mubiya na ka. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw. Day? Ano dito raw? Naalagi ka diri. Ano naman di ay? Pilan. Masuko man ko si Bay Christian kung nailang tao diri. Kasi magubot na puntaan eh. Ano man? Ang batik to Roy. Di man sa gusto kung nailang tao mo ari diri. Nagkinahanglan siya tabang doy. Mao nga, nagkinahanglan siya sultian. Sayop ang iyang gihunahon nga pagpakamatay. Di naman sa siya magpakamatay, Dok. Ako naman ang gibantayan. Kinahanglan nga mobalik iyang pagtuo. Mabalik iyang saktong panghuna-huna. Na, mahitabo pa ka na, Dok. Nga naguba naman na siya sa pagkawa ni Lilak. Di lang si Lila kaya ang katapusan doy. Wala lang siya makasabot. Manang hatagan ako siya taas-taas nga panahon na mapasabot na ko siya. Uhato na ni mo, Dok. Buhaton ako doy. Ang kutob sa akong mahimo. May mayug. Mapalit na sa kag pagkaon dito doy. Magay kwarta. Oh, napama may kwarta diri, Dok. Ang gibilin ni Lilak ba? Mabitang wa lang ko managat ron. Diha na lang na. Kinahanglan nga magtinabangay ang duha para maulian na si Christian. Para mo balik na ang iyang pagtuo sa iyang kaugalingon. Pagkabuutan ni mo, Doktor, ay. Dato ka. Ya, kabaw ka magunahon na ng mga pobre. Pero, naglibo ko, Doktor, ah. Anong anda mga kamutabang ni Bay Christian? Na di man tasood. Dili man kinahanglan nga mapili ka sa tao nga imong tabangan doy. Natabo lang nga di ako nga naluisab ko ni Christian. Nagbuta pa siya. Bibiyaan pa gid siya ni Lila. Mao lagi, Doktor, ah. Ako, kung biya ko anak, wala. Mamatay ng tuhan na. Mao na di angayan nimong buhaton doy. Kay nagkinahanglan kay siya nimo. Mabita ako na lang sa agwanta, Dok. Kaya naman sila yung kapaingnan. Gamay na lang pag-antos doy. Kadawat na si Christian sa kadugayan. Oh, good morning. Grabe ha, mo nakatutok. Do you have a problem? Nahubog ko gabi eh. Unsay nahitabo? What man? Nahubog yun ka? Eh, nalimot man ka. Oh, Well, may kuratang nanayaw. And then, unsa? Unsay nahitabo, Ramil?
Kumusta naman ka? Kinsa ka? Wala ba ka makainan sa akong tingog? Nganong naa ka diri? Nganong naa ka? Bye. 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 Bye, Dodoy. Bye. Bye, Dodoy. Christian, kalma lang. Bye. Tubag ako, Romel. Unsa nahita mo pagabi? Lilak, kung mapahimuslanon pa kong pagkatao, hagbay ra na ako nakuha ang akong gusto. Ha? Mao na. Maong gipasagdan di kang gabi nga matugra. Kay di ko gusto nga manghilabot nimo nga wa sa imong kaugalingon. Salamat. Salamat, Romel. Mao na. Ayaw ginauna-una ah. Ang importante karon mao ang atong project. Kung manghinaot ko nga madawat na ko nimo. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Ayaw na ko kasuko. Tawa. Pahawa din. Gusto lang kumutabang ni mo. Wa ko magkinahanglan sa imong tabang. Pusa pahawa. Palayo. Christian, Pahawa din. Wa ko magkinahanglan ninyo. Bye. Bye. Bay, kalma lang, bay. Wa ba na mga away mo si Doktora? Wa ko magkinahanglan ninyo. Ipalayo na siya. Ipalayo na. Christian. Doktora, Pahawa mo. tara Doktora mo, layo ka na. Kung magkinahanglan sa tabang. Pusa palayo mo. Tara Doktora. Mr. Ruiz, Uy, akong i-promise nimo. nila. Pasti na pagkagwapa. Gidi mo. Uy, kumusta ka? Okay naman, sir. Oo ba? Kanya, saman, ready na kasi yung project? Of course, Mr. Ruiz. Okay na na siya. Ready na kayo na siya. Kung mao na. So may dugay na to. Okay. Sige, sir. Okay, so tomorrow mag-story conference ta. Kaya si Lito, maabot sa to. Naghinam naman sa to makakita ni mo. Oo nga. Huwag madalan para makasugunan ito sa atong project, ha? Hinoon, dito siya mahay kaya ako ito siyang isultihan. Thank you kay Mr. Ruiz. Oh, may problema. Yeah. Ato to sa conference room para masabutan na to about sa contract. Okay? No problem. And then, Okay. Oh, okay na yung project? editing day, no? Oh, kaya itong editor. By the way, ako na nga siya babasahon daan sa script para naana siya idea. Oh, may problema. Okay, Miss Mike. Oh, hindi ka siguro kung nga mahita itong project ano kay baka pag-slay lang, ha? Tingi siya. Okay? Ano, sige. Ibaw ko nga, wapa rin siya rin mo na sorry dito sa table kalibot. Mas may tingala isorry mo siya. No problem. Ako naman sa nagiplano karon. Niya, hindi gumani ulit to. After sa conference, balik mo dali, magsabot na sa taking, Tutorial na to. tutorial na to, o kuban pa. Yeah. Okay? Okay, sure. Good luck. Okay. Okay. Good luck ninyo, ha? Thank you, sir. Okay, sige, Thank sige. you. Thank you, thank you. Sige, okay. Appoint mo soon. Okay. Okay. Thank you. Sige. Sige. Pagminsan na ka, Doktora. Saan man gud? Init kay ko si Bay Christian. Doy,
makasabot mo ko sa iyang gibati, day. Mao lagi, Dok. Nya, alam siya paduol niya, doktora. Alam siya pakita. Dili, day. Ano siya dili, Dok? Dili ko mahunong sa pagpaduol niya. Hantod nga maulian siya. Hantod nga mabalik sa normal ang iyang kinabuhi. Unsa? Wala lagi ko kasabot ni mo, Dok. Makasabot ka sa kadugayan, doy. Pasagdi lang ko nga magpaduol ko ni Christian. Gusto masab ko nga mutabang niya. Okay ra man na, Dok. Nya, makaantos ka kasi yung batasan. Nga di mo na sa gusto kung na magpaduol niya. Nya, Dok, bantayanan na kay na siya. Kaya nagunahuna na siya maghikog. Doon na angay pasulon aning tanan, doy. Doon na gyud. Paita sa nanin by Christian, eh. Pero, salamat kay Dok ha, nga naluoy ka ni by Christian. Tabangi lang ko, doy. Magtinabangay tang duha. Aron mabalik sa normal ang iyang kinabuhi. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Bay, kambal mo. Kung anong di man ka makasabot. Bay, Bay, giingnan tanak ka. Nga di ko gusto. Nga doon na pa'y laing taong usudin. Nakasabot. bay. Nakasabot ka! Bay. Ano sa kong singkahe, uy? Wala ko sa. Pila man ako balik-balik. Nga di ko gusto. Nga doon na pa'y laing tao. Nga madungog na ko din. Nakasabot ka. Kalit naman to kung suod sila, bay, uy. Kung anong masuko maka kung suod sila ng doktora diri. Gusto naman sila makatabang ni mo. Wa ko magkinahanglan siyang tabang. Bay, gusto siya nga makakita ka pagbalik. Mao nga, ayaw kasuko niya. Wa na'y hinungdan nga makakita ka ko. Na, one eye lang. Ano sana magkabay? Kung sila naman gani mo ginahuna, mas maayo nga makakita ka. Parang pangitaon na to siya. Gibiyaan ako niya. Wala, bay. Unya, gusto makaanong pangitaon siya. Gusto makabalik siya din, eh. Bay, paminaw ramod sa akong tambag. Ayaw pagpakauwa sa paglaom. Nanasab ka, bay. Nahila ka sab ka. May mo ba? Tabangan ko ni. Tabangan ko ni. Nga mamatay na lang. Ang araw niya, bay, eh. Bay, anong inyo pa makong gitabangan? Anong inyo pa makong gida sa ospital? O gipasagda na lang unta ko ninyong mamatay. Bay, may kahibaw mi nga mobiya si Lilak. Sakit kayo. Sakit kayo, bay.
Kahibaw lagi ko anak, bay. Kahibaw ko kung unsa na kasakit. Pero bay, ayaw apilang na yung tao sa imong kasuko. Ganahan unta ko maglago. Ganahan ko masukot nilin. Apan, mas ganahan ko maakit niyag balik. Bay, makakit na ka niya. Basta magpatabang ka sa doktora. Naglibog na ko. Wala ko kibaw kung sa akong buhaton. Magpasalamat ta. Nga dagang yung tao nga naluoy nimo. Pero di sila makatabang na ko. Maong nga nga akong gusto. Na di na akong gusto makadungo. Laing tao. Bay, gusto na ko mamatay. Mr. Ruiz, we're back. Uy! Yeah, kumusta naman? Nakasobrang niyo sa nila? Yeah. Yeah. Okay. Ganahan kayo siya. So, pagandam ha, kay magsugod na itong project. Kinalindutan na ito na. Wala yung problema, Mr. Ruiz. Okay. Responsable man sa ni Silila. Kung gusto pa, dako sa ko pagsalig niya. Hinoon, huwag mo kumabala ka. Hinoon, ikinunham ko nga masugdan na ang project. Payo noon, sir. Oh. And I'm so glad nga makasugdan na dahil ng project. So, ano yung problema ha? Yes. No problem. Nilang. Ay, kapla ka. Pasalig na mo nimo nga, dili ka magmahay ka nung iabot ka rin kita. Okay? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Day. Hingma sa rin Diyos, Day. Oh, nang. Salamat kayo nang ha. Nya, dito sa Day, kagikan silang Christian. Unang. Nya, kumusta man? Nasuko lagi ito sila nga. Ni Anto ko. Mo ba? Oh. Day, ako day ba? Dili, ingon nga, manghilabot ko day ha, pero ako day ba, medyo nalibog sa ko day. Uy, anong ganahan makaikang makikigala ng Christian? Uy, bago-pagod ka din higod, dili pa mo suod. Nya, ganahan kay ka magbalik-balik kung adto sa ila, mara gusto kang makisuod. Ano man day? Nalibog baya gyud kay ko day ay. Ramil, ako ipangtana. Unsa man? Naghibaw ba si Mr. Ruiz bahin sa akong pagkatao? Ramil, Tila. Buotan si Mr. Ruiz. Makasalig ka niya. Well, ako siyang gisultian bahin mo. bahin pag Christian? Tubag ako. Dili tanan. Mao ba? Sige, pahuway lang una. Relax lang. Kay doon na pa tayo dagkong buhaton ugma. Kinahanglan mo pahuway ka maayo. Kay napasag ko itawagan.